Lamig, New Jersey. O nila apartment ngayon po yan. May mga apartment dito. Ikaw. Say hi. Hi. Ang mama. Bibi, kuwas ang yabi ko. Awa, ang saman. Ang saman ato. Ikaw, di mo kabala na yung yabi. Ang ba na yung bag. Sige, may niyots diri sa una. Dadi ra masilingan na nila diha. Kana murag ko na siya diha. Home care na diha. Pa-abandon lang ang mga tigulang. No,